Hayo pa sa hindi nagbabasa. Habang may buhay, may pag-asa. Mayong adlaw sa tanan, ania kami karon aron mag-share about sa gospel sa John chapter 6 verse 63 to 68. Ang naghatag o pinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga bulong nga akong gisulti kaninyo espiritu o kinabuhi, apan pipila kaninyo wala mutuo. Kahibalo si Jesus, sukad pa sa sinugdanan. Kinsay dili mo tuo kaniya, o kinsay magbudhi kaniya, o midungag siya sa pag-ingon. Mauman gani nagsultian ko kamo, nga walay makaari kanako gawas kung itugot kini sa amahan. Tungod niini, daghan sa iyang mga tinunan bibiya kung wala na jud mukuyog kaniya. Busa miingon si Jesus na dosi katinunan. Ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya. Ginoo, kinsa may among kapaignan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Ang buot pasabot sa gospel is kanang ang mga tinun-an gihagit sa paghatag usa ka tubag alang sa ilang gyunahuna bahin kay Jesucristo. Sayo sa iyang pagpangalagad gipadayag kini kang Pedro pinaagi sa Espiritu sa Dios nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios. Apan sa paglabay sa panahon, ang mga pagtulunan ni Kristo na himong labi kahagit sa paghunahuna sa mga Hudeyo, sa iyang yutanon nga pagpangalagad si Kristo gipadala lamang sa Israel. Apan ang iyang tinuod nga misyon mao ang iupod ang tibuok kalibutan. Kaniadto pa sa iyang pangpangalagad na ila siya sa kadaghanan ingon ang Mesiyas nga gikan sa Dios aron luwason ang iyang katawan ug aron mapahimutang ang iyang gisaad nga gingharian sa yuta. Apan sa pagdagan sa panahon adunay hisgutanan bahin sa iyang pagkamatay samtang ang iyang mga pagtulunan na himong mapukaw. Adunay ang mga kamanduan nga mukaon sa iyang unod ug muinom sa iyang dugo ug daghan ang wala makasabot. Ang mga leader nga Hudeyo nagsugod sa paglaraw mga paagi aron mapatay siya ug daghan sa iyang mga disipulo nga wala makasabot. Wala na maglakaw uban kaniya. Dinhi sa dugang nga panahon sa kawalay kasiguruhan kung kanusaan daghang mga sumusunod ang mibiya nga gipangutana sa Ginoong Hesus ang napulog duha. Mulakaw usab kamo? Si Simon Pedro mitubag kaniya. Ginoo, kang kinsa man kami muadto? Adunay ka mga pulong sa kinabuhing dayon. Tama si Pedro. Walay laing mapadalungan o walay laing nga makatagbaw sa kasing-kasing sa usa ka lalaki o babae nga nahimulag sa Dios, pinaagi sa sala. Ang pagtulunan ni Kristo dili lisod sabton apan piho nga lisod kini dawaton. Ang pagtudlo sa Kristyanismo dili lisod sabton apan lisod dawaton sa kadaghanan. Apan ang pagsalig kang Kristo mao ang usa ka paagi ug mauraa ang paagi aron maabot ang Dios. Ang pagsalig kang Kristo ingon nga manluluwas mao ang bugtong agianan sa kapasayloan sa sala ug ang bugtong yawi sa iyang langitnon nga puy-anan. Ang pagsalig sa Ginoong Hesukristo usa ug usa nga dalan padulong sa pagkamatarong tungod kay dili lamang siya ang nagsulti sa tinuod, apan siya ang kamatuuran.
ug siya adunay mga pulong sa kinabuhi nga dayon. Sa dili magtutuo ang hagit mao. Unsa inyong hunahuna bahin ka Kristo? Bisan pa ang hagit sa matag Kristiyano muabot kung ang kinabuhi mahatag kalisod sa imong agianan. Kung adunay mga butang nga wala nimo masabot o kanus-a ang pulong sa Dios nagsumpaki sa imong kaugalingon nga naisip nga tawhanon nga pananaw. Gitawag kita sa pagsalig sa iyang pulong sa tanan nga mga butang. Kaya ang iyang mga pulong mao ang kinabuhi o kahimso o kalinaw o paglaom. Kay siya ra ang adunay mga pulong sa kinabuhing dayon. O diha na human ang among pag-share about sa gospel sa John chapter 6 verse 63 to 68. Salamat o God bless us all.